Ang tema karon sa atong ebanghelyo o sa mga pagbasa mahitungod kini sa pagkabuta. Kung mabuta mo, unsa inyong makita? Ha? Na atoy gagmay pa ming bata ingnon dayon mi kita kagwa ingon sad mi unsa ba kakita nang wa siya kakita ba kagwa sa dili siya piyo nga imong mata unsa imong nakita wa siya kita day ka awa mo kaji. So ang pagkabuta gipakita kini ni Hesus nga duna di ay duha ka klase sa buta. Ang buta nga makakita ug ang buta nga dili gyud makakita. Nya kining buta nga makakita mao ni sila ang dunay sala. Matud pa ni Hesus diri ingon siya kun buta pa unta mo wa unta mo'y sala. Pero kay makakita man mo nakasa na mo. Gilingi ay mong tupad ing na kakita ka na ako. Sige, lingi aba. Og nakakita ka kana posible na kang makasa. Pareho anang asawa nakakita sa bana pero ang iyang gisulti yaw-yaw, balikas og uban pa. Nakasa na wa? Ha? Nakasa, gayaw-yaw man. Pero og wa pa to siya makakita sa bana, adi gito siya magyaw-yaw. Kung buta gid siya ba, dito magyaw-yaw. Di wa man to siya kakita nga ngiyang bana nag-agbay-agbay og mubo kay short. Di ita to siya magyaw-yaw. Nakakita man, patay. So mo na unsa may buhaton? Aron dili ta makasala matud pas ikaduhang pagbasa kinahanglan gyud ta nga magpuyo diha sa kahayag. Kita kuno mga anak sa Ginoo or gisagop sa Ginoo, mga anak na sa kahayag, kinahanglan magpuyo ta nga iya sa kahayag. Nya unsa may kinaiya sa tawo nga naa sa kahayag matud pas atong ikaduhang pagbasa kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Kaayo pasabot kindness nang dili gyud ka magsigi og buhat og sakit ngadto sa imong isig ka tawo. Nya katarong justice, dili ka maghimog inhustisya. Dayon kamatuoran truth, dili ta mamakak. Kini bitang pagpangangkon aning mga butang sa kalibutan, pagpangangkon aning atong lawas, pagpangangkon aning mga yuta, hastang tubig giangko na, hastang hangin gipangangko na. Mao gid ni hinungdan nga nagkagubuta kay wa na ta magpuyo sa kamatuoran. Bisan kamong mga asawa o mga bana, suway ragog angko ng inyong asawa o kana inyong bana, magkagubot gyud mo. Gitawag na pagka-possessive. Kana bang ma-possess na nato ba? Mabutan na ingon i-deliverance, ingano man na-possess. Dili sayon kanang angkonon ta. Unsa may nindot? Set free. Freedom. Kinsa dinhing mga banaha, mga banaha ba nga mo claim nga ako father free gyud kay ko in relation sa akong asawa. Tasa kamot. Why freedom mga asawa, mga buangon. Kinsa sa dinhing asawaha nga moingon ako father free gyud kay ko in relation to my husband. Tasa kamot. Polos-polos gyud mo buang mo. Kamo sang mga ginikanan, set free your children.
Ano ba? Ayaw ang kuna nga imo na. Iya nas Ginoo. Nya tagaig higayon ang Ginoo nga mo hatag sad og kinabuhi sa inyong anak. Kamusang mga anak, set free your parents. Saon man ay sad mo pag dependent. Mo nang mga bata karon murag obligado ang mga anak, ang mga ginikanan nga mobuhi nila. Hastas ilang mga anak ang ginikanan gyapoy pabuhion hangtod pas ila gani usahayng mga apo ang ila lagi apong ginikanan nga naghigda na in taon wa nay mahimo sigihan pagyugkuha anang pensyon kay ibuhi sa apo nga buangon mo set free nya unsaon man pagpuyo sa kamatuoran ug unsa may kamatuoran nga kitang tanan sulugoon sa Ginoo og mga alagad sa Ginoo og sa atong isig katawo. Alagad. Muna si David nangalagad. Diyos nun ang iyang pagpangalagad sa iyang pamilya. Siya ray gibutang dito yung tawag bantay atong ilang mga hayop. Di pagid siya i-apil basta authority na hisgutan dili siya i-apil. Sulugoon siya. Sa gibuhat sa Ginoo gihimo siyang hari. Mao na kana mga tao nga magpuyo sa kamatuoran nga mahimong sulugoon og alagad labi na gid sa simbahan tagaan din as Ginoo og talagsaon nga kalipay. Kana bang kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. Pero gud nang namalit na tog slots. Unsa man na nagpuyo na sa kamatuoran. Nakakita siya nga ang iya di ay kwarta sobra para sa iyang basic needs o niya iyang gi-share nganhi sa simbahan wa ginipalit nato dinhi nga wa magmalipayon kana bang nipalit og slot ba para ani atong project wa gyoy nipalit nga dili malipayon bisan pagdaghan kaing problema ngapte ni text na ko karong bago pader mo palit yung kong slot kay sukad ko nagsigig palit ang akong problema migaan pero wa makuhai ang akong problema daghan lang yapon kong problema pero nigaan ang akong paminaw kana dako na kayo ng kuanoy dako na kayo ng grasya daghan kay diha gamay ra kay problema mo ambak nas building nga ikaw gitamukan kag problema ngisi-ngisi lang ka imong bana nangabit, imong anak misuyop niya, ikaw pagyud na dimot sa trabaho, napadyog kay sakit nga gibati, di na sayon, mo palit og slot, alipay kayo. Hay imong bana day, tapas kabit, katawa bagas may. Imong anak, bago pagyog ni suyop. Imong sakit, siya, okay ba ya? Stage 2 naman. Anak, makain ko, nayapag man siya, ano man siya magsige manig smile. Doon na di ay kalipay nga gibati diri sa sulod. Kay naa na siya nagpuyo sa kahayag. Kahayag. Uy, malipay des kangit-ngit oy. Muna, salamat sa nagpuyo sa kahayag. Namalit na tog slot kay ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 10,086 slots ang atong halin. Pakpak. Yes. Nahihinay lang taan eh. Pero napay 65,914 ka slots. Tag 500 per slot ani. Nya katong atong bag-o nga special slots para sa atong celebration sa Holy Week. Kung sa tingan ato atong special slot sagid may kalibutan. God's protection, healing, and joy. GPHJ. Tag 100 rani per slot. So ang atong halin as of yesterday niabot na og 3,482 ka slots. Pakpak yapon. Naapay 41,518 slots nga available. Tag 100 rani per slot.
Bisag asa ani imong paliton tungod sa imong gugma o pagpuyo sa kamatuoran nga ikaw usa ka nga kita usa ka alagad, maghatag ni og kalipay sa ato dinhing simbahan, og in return maghatag sa nig kalipay nganha kanimo. Og mao kini ang pamaagis Ginoo nga iya tang tagbawon basta dili sadta mohikaw sa atong isig katawo. Kana bita mga hangol kayo og kwarta, kanang sigig paningil ana mga utang, tanawang mga naong. Tanawa mga naong ba? Malipayon ba? Malipayon? Dili ay. Mao na nga si Kristo iyag yung ayohon ang atong mata, pero ang pinakanindot nga atong itugyan sa Ginoo kinig yung pag-ayo unta sa atong spiritual blindness, ang pagkabuta nato sa atong kalag. Kana bang di nata kakita nga kita di ay sumusunod sa Ginoo, nga kita di ay giatiman sa Ginoo. Murabag ang atong makita nga kita na lang gyud nagatiman sa atong kaugalingon, kita'y nagtanaw kunuhay sa atong future. Ang Ginoo mo'y nagbantay nato Mao bitaw na nga naa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Wa natay pangitaon basta ang Ginoo mo'y magbantay, mao'y maggiya nato unsay atong buhaton. Parehas bisag asa pa, eskwela pananglitan. Di karon saron ting board exam baron. No? Mga teachers, board exam kay daghan man tong gapa blessing nako. Das mga ballpen, mga kanang lapis, unsa pa to ilang ipangda. Nako ayaw na pa-blessing kamoy akong blessingan niya unsa man andam na mong mahagbong so simbako pa dito simbako nako di ba nangutan ako andam na ba mong mahagbong kay mao man ay kamatuoran og muti ka og exam nganong imo mang i-deny nganong magpabuta-buta man kadiha nga kamatuoran man na og muti ka og exam naay mo pasar naa say mahagbong nganong imo man ang i-deny. Mumoto ako silang itudloan dire. Nagduko in town. Paita din, mahagbong na. Wa sa kumingong mahagbong ka, andam bakang mahagbong. Kay kung mo pasar ka magsikan, yes, gidungog Diyos ginawa kong pag-ampo. Wa dito mag-ampo ka itong nangahagbong, nga dungan sa nimog take o exam. Yan sa may angay hunahunaon. Nako mutik mo exam kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga dili mo mao ang PRC. Ang PRC mo ay magbuot kinsay mahagbong kinsay mo pasar. Ang inyo mao ang pag-take sa exam. Kutob lang diha. So paglipay mo basta maka-take mo sa exam. Di kay mo ka-take sa exam kana mag-uol ka kay wa nimo mabuhat ang kamatuoran. Di ba? Prago ninyo mga asawa, kung sa may kamatuoran, nga naamoy bana. Pagpakaasawa sa imong bana. Di ba? Nya kay nangabit man siya. Huwag man na makapawagtang sa imong pagkaasawa. Pagpakaasawa lang yapon sa nangabit ni mong bana. Kamatuoran na. Nganong magpakadalaga man ka, nga asawa naman ka. Di ba? Nya, gulang naman ka. Di naman yung kasiksi, dawata na lang po. Ay na lang pagpapiting-piting diha kay mang lisbok naman ang mga dili angay mo. Lahi man gito katong 18, 16, 20, aris 30. Iglapas ni mog 30 na nanay mang bukol diha, na say mo lupyak diha. Lahi na kay natan-aon. Di ba dawatan kamatuoran ba? Apay gyud nako god og pananglitan gyud og way mo palit og slot. Mag-uol man ko nga kamatuoran man gina na maligya ko ta usahay paliton usahay dili nya kamo sang nakadungog nga naigi baligya nga slot ang kamatuoran sad nga mopalit sad mo pero di mo mopalit inyo sang gidinay ang kamatuoran mao na mabuta na ta magbalantay kanako ang Ginoo wala nay magmakulang pa kanako
kanus atabantayan sa Ginoo kung magsigitag sunod niya isip iyang mga anak sa kahayag. Manindog ta og